Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab. Ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkan sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanundo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Romans 1:16-17, For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. Verse 17, For therein is the righteousness of God, revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Proverbs 3, verse 1, My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. Verse 2, For length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, How happy are those who hear the word of God and obey it. In preparation for our study of the word of God in our ministry, the next few moments will be devoted to silent prayer, the objective of which is to make sure that we are filled with the Holy Spirit as we approach the Word of God. Silent prayer gives you the privacy of the priesthood and makes the option of rebound or confession possible if necessary. Therefore, let us pray. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of the Word of God. We recognize, Father, that our growth, our orientation to life, our understanding of your plan, your purpose, your design for each one of us is based upon the constant, daily, consistent assimilation of your word. We recognize that there is no substitute to your word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of thee. Thank you, Father, for your faithfulness. Thank you for providing for us this portion of your word. May God, the Holy Spirit, now sanctify us to the nourishment of our soul, for we ask it in Christ's name. Amen. Well, we are here once again in good health, alert, clear mind. Sana katong pangisip, gipabuhi pa kita, nagaginhawa pa kita. All because of God's mercy, love, courtesy, and grace of God. We don't deserve it. We don't earn it, nor work for it. Why? Because it is grace. Karon ipadayon nato sa pagtuon ang bahin sa doktrina sa sala, the doctrine of sin. First of all, ato nang nakita og naklaro ang kamahinungdanon sa pagtuon bahin sa sala. Kaya lang sa usa ka magtutuo, usa kini ka pagtulunan nga angay masilsil na gyud sa iyang galamhan, sanglit nagapatin-aw man kanato kining doktrinaha ang gigikanan, the origin sa sala, ug unsay influensya o epekto niini sa kinabuhi natong mga magtutuo, ug unsa ang sangkuan o kinutuban niining gisgutan tang mga sala. So, ato karong ipadayon ang paghisgot ni ining pagtulunana.
gikinahanglan ang imong bukas nga pangunahuna o paglamdag sa Espiritu Santo sa atong pagpadayon nini. Una sa tanan, unsa man ang sala, ug unsa may mga paagi sa pagatubang o pagpakigharong, how to confront sa sala. Unsa may mga paagi sa pagsulbad ni ining problema sa sala, kay problema man gyud ning sala, di ba? Unsa may mga paagi to confront, mga paagi sa pag-atubang, confront, aron ato kining masanta o mabuntog baka that we're able to suppress it sa atong Kristohanong pagkinabuhi. Atong kainumduman nga as believers in Christ, our common goal is to reach spiritual maturity, right? Na unsaon man natos pagkabot niya ng maong tumong o goal nga spiritual maturity nga hasulon o muhasol o ingno tagmugara man kanato kining mga sala. Busa nagtuon ta nining doktrina bahin sa sala aron makapo makakat-on tas mga espirituhanong paagi aron sa ingon niya ng paagiha magamit nato kinis pagkabot o kadaugan batok ning espirituhanong kaaway ta nga ginganlag sala. Mo'y hinungdan nga minungdanon gayod ang atong pagkasayod sa kahimtang sa usa ka tawo samtang aniya siya niining kinabuhi karon. Sa miagit ang paghisgot nining bahina tuod atong gituki ang tuto ka ingnon ta kategorya o dili kategorya, tulo ka dapit diin ang sala nagalublob, tulo ka dapit diin ang sala anaa built-in na ngari ka nato, tuto ka dapit diin ang sala dili nato mahimong ibuwag gikan sa atong pagkatao. Mobitaw ni hinungdan usa ni ka hinungdan ngano nga nagtuon kita nining pagtulon ana aron masayod kita kung unsa ang mga pagsangkap nga gihatag sa Dios kanato ngari kanato ingon nga mga magtutuo aron kining mao nga kahimtang tawo nga anaa sa sala matagan kini og pamaagi nga dili na magasamok, dili na makahatag kanato niya ng kapildihan, dili na mao'y magahatag sa pagkapakya sa kinabuhi sa usa ka tawo sa dihang mahimo na siyang usa ka magtotoo when he becomes a believer. Now ato nang gipakita unas tanan doon natin gitawag tag imputed sin, ang sala nga gipasangil nga rika nato. Ikaduha, doon natin gitawag og inherent sin, ang sala nga built-in na nga aniya ka nato. Ug ang ikatulo, gitawag ta siya personal sin, ang mga sala nga atong ginahimo tungod kay ato kining gitugutan o misugot tas pagbuhat niya ng sala. Okay. Kining imputed sin, mo kining gitawag tag sumaan na sa atong pagtuon, kining tibuok nga katawhan, the human race was counted guilty when Adam sinned, which resulted in resulta ngadto sa spiritual death, spiritualong pagkamatay. Ato na ning matawag og Adam's original sin. Ato na ning gitawag, no? Sa matag usa ka tawo nga ihimugso dinis kalibutan, ang original nga sala ni Adan ipasangil o ingnon ta ipahid o iunong ngadto kaniya. Ang matag bata nga ihimugso dinis kalibutan ipasangil kaniya ang original nga sa ni Adan. Dili na to ingnog ipanunod, ipasangil ngadto niya ng bata. Now, sa di pa ta
bagutbot o ngano manggung uroy gipasanginlan man ko nga di mangkusadan. Sa di pa ta magbagulbol ana, guniti lang usa ang maong prinsipyo. Okay? Tungod kay sa ngadto-ngadto atong makita nga kita kinahanglang pasanginlan sa sala ni Adan aron sa ingon niya na mahimong epektibo ang gihatag sa Dios nga kanato nga mga pamaagi sa pagpakigharong, pagtagbo nining mao nga kahimtang. Therefore, man is born spiritually dead, and thus he needs the new birth. In Adam, we are counted guilty. Tungod ni Adan, kitang tanan, ang tanang tao sa tibuok kalibutan, nahimong guilty gumikan sa maong sala. 1 Corinthians 15:22, Romans 3:23. While in Christ, we are counted not guilty. 1 Corinthians 15:22b, 2 Corinthians 5:21, Ephesians 2:1, and 5-6. So, ingon ini ka na. Later on, we're going to mention the same verses kay maora man ni mga bersikulo ha. We can see here, ato makita din that especially in 1 Corinthians 15:22, in Adam na dihang isulti kitang tanan are counted guilty. But diha kang Ginoong Hesukristo ang mao nato nga kahimtang natangtang. Mao na gisulti diha. Ug kana mao ang sunod. Maganda ka nato sa sunod nga mao ang gitawag og inherent sin, built-in nga sala. And we have already seen nga way labot sa dihang nakasa si Adan, way labot sa maong sala gipasangil kanato. Doon na po'y namugna diha ni Adan itong higayuna nga siya nakasala. Doon na namugna dito kaniya nga atong gitawag og old sin nature. Binisaya kinaiyang makasasala. Way labot nga si Adan migamit sa iyang kabubuton sa pagsupil sa Dios nga miresulta sa iyang pagbuhat og sala nan sa dihang siya misupil, disobeyed sa Dios, unya siya nakasala, automatic usab nga nahitabo didto kaniya nga siya nakaangko na o kinaiyang makasasala. They call this in our technical language as such when we study the doctrine of the old sin nature. At the time, yan itong higayon, Adam sinned, na angko niya, he acquired that old sin nature. And now the human race inherits the old sin nature through physical birth. Now, atong tanaw ni later on, okay? Unya, ato po ning isumpay sa atong pagtuon bahin sa hypostatic union ni Ginoong Hesukristo kay grabe po ning sumpay niini. So if you really wish nga magkasabot yung kagklaro, iniguman natong tuon bahin ining doktrina sa sala, ayaw gyud mo undang sa pagsunod ning atong ministry kay ato pong hisgutan later kanang bahin sa hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. So, when Adam sinned, okay, he acquired an old sin nature, and the entire human race inherited that old sin nature through unsa? Through physical birth. Mahinungdanon pod pag-ayo kining pagpakataong physical. Kining primero natong pagpakatao kay ang ikaduha natong pagpakatao pag-usab na ibaw na ta ini nga usa kini ka spiritual birth, espirituhanon nga pagpakatao. So, ang physical nga pagpakatao mahinungdanon aron atong maangkon kining gisgutan nato nga kaluwasan. Kining gisgutan nato nga mga sangkap nga gihatag kanato sa Dios. Atong maangkon kining gisgutan nato nga kaluwasan, kining gisgutan nato nga mga sangkap nga gihatag sa Dios. Every member of the human race
retains the old sin nature even after salvation. Bisag humana ang kaluwasan. Now, ingon ni ang sitwasyon. Pagkahimugso nimo physical, gipasanginlan ka sa original nga sala ni Adan. Pagkataon nimo, nagtangag ka sa kinayang makasasagi ka ni Adan. Sa pagdawat nimo kaluwasan, o ingnon ta sa pagkaluwas nimo, ang original nga sala ni Adan natabunan tungod ni Ginoong Jesucristo. Ang kinayang makasasala nga naad diha kanimo, naagihapon. Mabitaw na nga atong gisgutan, atong gipaklaro ninyong mga magtutuo nga nagpaminaw, nagasunod ning atong pagtuon ning bahina nga sa imong kahimtang ingon nga magtutuo pagkagrabe gyud sa kumbati nga na sa imong kalag karon. Tungod kay ikaw usa ka binuhat na nga espiritual. Niya nang higayon mismo sa imong pagdawat sa kaluwasan nga gitanyag ni Ginoong Jesucristo, ginamit ang imong pagtuo, imong gidawat ang gitanyag nga kaluwasan, ang nahitabo nimo karon, nahimutang kadiha sa taliwala sa duha ka daplin. Ana kanimo ang kinayang magasa, o at the same time naa kanimo ang kiniya sa Espiritu Santo nga nagadala sa iyang Dios nun nga gahom. Hinumduman ta dinhi ang prinsipyo sa pagkagawas nun nimo, freedom to choose. Di man alam po nato nga why mamugos nimo. Pagka gamiton ta sa atong kaugalingong kabubuton, which means naatay kagawasan sa pagunsa, pagpili. It's a matter of choice. Karon, as a believer yourself, dunay duha ka nagkalahi nga gahom. O kining duha ka nagkaatbang nga mga gahom nga nagapakigbisog diya sa sod nimo. Narigyod sa imong sulod. Unsa ning mga nagakaatbang og nakigbisog nga mga gahom? Ang gahom sa Dios ng Espiritu Santo nga na sa sulod nimo, ug ang usa, ang gahom sa kinayang makasasala nga naa usab sa sulod nimo. So, sa ako nang giingon nimo, kumbati ni ning duha ka nagkaatbang nga mga gahom nga atong pagpilian. Mobitaw na gisulti ni Apostol Pablo nga kuno na duha ka nagkaatbang nga gahom diha sa sulod niya. Gisulti na ni Pablo. Busa ang atong kaugalingong kabubuton na ay kapilian. Ang gahom ba sa atong kinayang makasasala nga built-in, o ang gahom ba sa Espiritu Santo nga imong naangkon sa diyang natawo kapag usab? Again, it's a matter of choice. Atong desisyon agi-agad sa pagpili sa duha ka nagkapangi nga gahom. Mobitaw ang atong kinabuhi ingon nga mga magtutuo, nagakinahanglag matagutli nga paghimog desisyon. Gani, all of life is decision making. Gusto? Dili mahimog mo ingon ka lang og believer naman ko, ay ahin ako. Dili. Ug ang importante nga sa matag desisyon nga imong himuon, naa kay kapilian sa desisyon nga maayo ug sa desisyon nga di maayo. Kay kung pulos di maayo, di natural ang tanan nimong desisyon antos di maayo, di ba? Nagasabot ka ba? Ang paagila nga doon na po'y kaatbang ang di maayong desisyon nga mao ang mga kamatuoran nga iya sa pulong sa Dios. Mo'y hinungdan nga usa ka magtutuo nga way gahom sa pulong sa Dios, wa diha kaniyay nagalihok nga pulong sa Dios, wa diha kaniyang gahom sa pulong sa Dios, wa diha sa iyang panimuot ang pulong sa Dios, mo'y usa ka magtutuo nga gidumala ra sa iyang kinayang makasasala. It's his old sin nature that's running his life. Inumdumi nga built-in kaniya ang kinaiyang makasasala, o is in.
Jesus Christ died on the cross with reference to everyone's old sin nature. So he, the believer, needs the provision to handle sins from the old sin nature. 1 John 1:7. Jesus Christ rejected human good. Iyang gisalikway, iyang unsawa niya dawata. Kaya ang pagpaningkamot sa pagbuhat ug maayo gikan gihapon kini sa atong kinaiyang makasasala. Kay doon na may ubang mga kinaiyang makasasala nga ang ilang specialty o ingnon ta ilang paborito o kinaham ang pagbuhat ug maayo. Naapoy ubang kinaiyang makasasala kang ilang kinaham pagbuhat ug mga sala. Doon na kapag yung mga kinaiyang makasasala nga diyan ang ilang specialty pagka-Diyos nun. Pagka-relihiyoso ba? Okay? Naapoy mga kinaiyang makasasala ng ilang specialty pagkabadlungon, pagkamaldito ba? Mao ni atong masaksihan sa mga kinaiya, sa kinaiyang makasasala. Mo'y hinungdan nga bantayunon, magmatngon tanining atong kinaiyang makasasala, kay labi na o usa kana ka magtotoo kay kinigong kinaiyang makasasala, labi na kung kini siya wa na makaarte diha sa imong kinabuhi, mao ba ni inistoryahan nato, wa na makaarte kining kinaiyang makasasala sa imong kinabuhi, mangita gyud siyang paagi nga malubang ka, ilaron ka, aron abi nimo nga espiritual nga mga sangkap ang imong gigamit, pero di ay ang imo nang kinaya makasasala ang maoy nagadumala nimo. You see, mao bitaw to'y atong gitun-an sa nangagit ang pagtuon. Ang pamaagi sa kinaiyang makasasala mao ang paggamit sa gitawag og defense mechanism. Unya, ang tagbuan aron abi nimo og spiritual nga mga provision paghihapon ang imong gigamit. Pagkangilngi gyud ining kahimtanga. Built-in mangod, built-in na ni nato kining gitawag og inherent sin. Hinungdan nga makita nato kining ikaduha. Ang una mao ang imputed sin. Ang sala nga gipasangil nga ri kanato, Adam's original sin. Ang ikaduha, ang sala nga built-in nganhi kanato, ang gitawag tag inherent sin, mao ang old sin nature. Ug ang ikatulo mao ang gitawag tag personal sin. This is the manifestation and result of the old sin nature. Kini manggoy mutod nato aron kita makasala. Kini ang atong kinaiyang makasasala. Apong paminaw ragod ini. Ang pagbuhat natong sala resulta lamang sa atong pagsugot o pag-uyon sa mong pagtuon o pagtintal. Now, hinumdumi nga ang tentasyon dili sala. Nakano sa man mahimong sala ang tentasyon? Tubag, kung tugutan mo, musugot ka, umuuyon ka sa pagbuhat sa maong tentasyon. Sabot? Paminaw. Dili man ta maka pangulipa sa pag-ingog, wa gyud ko'y nahimo, nakabuhat gyud ko anto. Unsay wa kay nahimo? Wa gyud ko'y nahimo, nakabuhat gyud ko anto. Ang tinuod, imo gyud gituyo sa pagbuhat. Di ba? Di man na mahimo nga moingon ka, wa gyud ko'y nahimo da, nakabuhat gyud ko. Naagog kay nahimo, nakabuhat ka. Kaya nga naman, kay mo may imong gihimo. No na. Kay kung imo pang gibutan nga dili, ug moingon po kag, so ang buot yung ipasabot ana, kung imo yung i-analyze ang pagkasulti nga wa yung ko'y nahimo, nakabuhat yung ko anto. Ang tinuod, ang buot yung ipasabot ana, mao kini. Nakabuhat yung kaanto tungod kay huyang yung kakayo. Nga tungod anto napildi yung ko sa akong kinayang makasasala. Mao man yun na. Kung imong klaruho ng istorya ba,
Maunang sunod nga makadungog gani ka sari kayo brad, wag gyud ko'y nahimo gyud, nakabuhat gyud ko adto. Ang tinuod gud naagud unta kay mahimo. Galing kay huyang man ka, kuwang pa. Ignorante pa ka na ayaw na lagi isulti na. Kay basig subagan panoong ka. Apan ang labing tinuod, mao mangyud na unsa may imong makamkam aron mo'y imong gamiton sa imong kabubuton nga musupak sa imong kinayang makasasala kun wa diha nimo ang doktrina. Kung wa'y doktrina ang galihok diha sa imong panimuot, unsa may imong makamkam aron mo'y imong ikaatubang o moingon kag di mahimo na kay kini mo'y klaro. Ug wa'y klaro, unsa may imong gamiton? Di natural mudaay gyud ka. Di ba? Mao bitaw nga kapila gyud nato balik-balik ka din his paghisgot ang God's 10 problem solving devices. Mao gyud nay manalipod kanimo sa espiritual nimong kinabuhi. Apan timan ipod ni ang God's 10 problem solving devices di pud na mahimong lig-on kun wa diha ang nagapaluyo nga mga kamatuoran niya na. So, personal sin. Ang personal sin is the manifestation o resulta sa kiniiyang makasasala sa usa ka magtutuo nga wa siya gahom, wa diha kaniya ang espirituhanong mga sangkap. And of course, for an unbeliever, sa kadi magtutuo, normal kini niya nga paagis pag kinabuhi. Personal sin is normal tungod kay ang nagadumala sa unbeliever mauman ang iyang kinayang makasasa. Ang usa ka di magtutuo has other power except the power of the old sin nature and the power of the cosmic system. Mao gyud na. Ang usa ka magtutuo dunay kapilian. Either na siya gahom sa kinayang makasasala, nagalubog siya diha sa cosmic system or iyang gipahimuslan ang mga espirituhanong sangkap pinagi sa gahom sa Espiritu Santo, unya siya anaa nagalublob-sod sa divine atmosphere. It's your choice. Imong desisyon. Imong pagpili. Way makapugos nimo. Bisang magbalik-balik kapag patambag og pastor, di gihapon mo epekto ang tambag nga iyang ihatag nimo kay ikaw ra ang makadaan nimo sa imong kaugalingong kinabuhi. It's only you who can make the decision. Ug bahin sa kaluwasan, ikaw ra pod ang mohimong desisyon. Gusto? Ug karon nga luwas naman ka, ang imong espiritual nga kinabuhi anaa gihapon sa imong desisyon. Dili kining mga butanga ma-automatic. Ambot kinsa nang nagatudlo nga automatic ning tanan. Di ni mahimong automatic sumala sa atong pagtuon. Gikinahanglan ang sakto ug tukma nga pamaagi sa Dios nga gipahimutang alang niini. That's why we call that as the protocol plan of God. Unsa to'y description sa protocol plan of God? A right thing done in a right way is always right. Now, kining personal sin, personal nga sala, this is the manifestation and result of having an old sin nature. Jesus Christ bore all our sins. 1 John 1:9 and 1 John 2:2. Uganto nang makita nga kining personal nga mga sala dunay duha ka hugpong sa personal nga mga sala. Dunay personal nga mga sala nga imong nahibaw-an nga sala ug dunay personal nga mga sala nga wa ka kahibaw sa di ay. Pero sa niya ay pananglitan. Kung ikaw mo parking o usa ka dapit, unya wa ka kahibaw nga no parking di ay nang dapita. Balik nimo sa imong sakyanan kay mo larga na ka, imong nakita nga diyan ay ticket gibutang sa imong sakyanan. Karon
pangitaon ba nimo ang traffic enforcer o magiglalis aron ka maka pangatarungag nganong gitikitan magwa magkaibaw no parking day dinhi mo ba imong imoon wa ko kibaw no parking day dinhi na karon nakanahibaw okay na naman kay ticket mo naging ignorance of the law excuses no one, di ba? Di man gyud na madag laliso nimo ang ordinansa o balaod. Exactly the same. Ug moingon kag wa mo kay bawg sa di ay to. Bisag wa ka kay bawg sa man gyud to. In other words, counted na to against nimo. Mo bitaw na karon. Ma-realize ninyo unsa ka grabe gyud ay ang grasya sa Dios nga iyang gitonol nga ni kanato. Grabe gyud. Memorize na ba ninyo ang 1 John 1:9? Unsa giingon diha sa 1 John 1:9? If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Naibaw ka ba ka nang gisulti diha nga to cleanse us from all unrighteousness? Lakip na niya na ang mga sala nga imong nabuhat nga wa nimo hibaw igsa apan sa di ay? Tanawa na. Every time you use 1 John 1:9 for rebound, unya imong isugid ang imong mga sala nga imong gilista nga imong nahibawan, i-appeal sa Dios og pasaylo ang mga sala nga wa nimo hibaw ing sala di ay. Pero sala. Iyang i-appeal tong pasaylo pagpa. No di ba na grasya? Nakita nimo. Tanawa ra gud ng paagi sa Dios. Mo nang di na lang ta makiglalis. Wa mo ko kibawg sa ato, Dios. Ayaw na lang pagkiglalis. Kung wa ka kibawg sa di ay to sila, rebound lang gihapon kay ma-appeal na to sila papas. Kasabot ka? Amigod nimo. The penalty of sin, which is spiritual death, now is replaced by the provision of spiritual life for anyone who believes in Christ. For the wages of sin is what? Death. But the gift of God is what? Eternal life. Now, for the unbeliever, sa kadili magtutuo, the issue of sin is rejection of Christ as Savior. John 3:18, John 3:36. This is the basis of the unbeliever's condemnation at the last judgment. Personal sin never condemns anyone to hell. Never. Ato na ning gisgutan before, ato pag yung balikon sa pagpaklaro. Bisag unsang klasihang sala nga imong buhaton, di na mo'y makapaimpyerno nimo. Gipatinaw naman na nato. Sublion ko sa pag-ingon, nga bisag unsang klaseng sala nga pagabuhaton nimo, di na mo'y makapabanlod nimo sa impyerno. Kaya nga naman, tungod kay alang sa usa ka dili magtutuo, ang makapatambog niya animo sa impyerno, maurang usa ka sala nga dili mapasaylo, unpardonable sin. Do you remember? Unsa man ang unpardonable sin? Sala nga dili mapasaylo. Na usahay murag bikil bitaw sa atong una-una kay ngano man. Kanibaw ta nga tanang sala sa tibok kalibutas, tanang panahon sa tibok nga kasaysayan gibayra naman ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. And therefore, every time you confess as a believer or every time an unbeliever accepts salvation, ang tanang mga sala pasayloon tungod sa gibuhat ni Kristo dito sa cross. Unya moingon ka nga naay sala nga dili mapasaylo. Kay unsa man di ang sala nga dili mapasaylo? Ang pagsalikway nimo kang Kristo ingon nga manluluwas. Your rejection of Christ as Savior, that's the only unpardonable sin. Di na mapasaylo. Kaya unsaon man pagpasaylo ni Ginoong Jesucristo kundi ka gustong mapasaylo or pasayloon.
Nakapila na nato kini balikas pag-ingon nga dili ang Dios mamugos nimo. Paminaw. God respects your volition. Ang Dios nagatahon, dili mo ilabot sa kabubuton sa tao. Ug tungod niya na, kung ang usa ka tawo mo ingog, di ko gusto, natural, anara diha kutob. Ug way may tabong pasaylo, wadya mo. Muna gingon sa itong amigo. So kung mo ingon ang usa ka tawo, gusto kong mutuon ni Ginoong Jesucristo, aron ako mapasaylo o pasayloon, diha maiya ang kapasayloan. Kita nimo? Apag mo ingon siya, dili ko gusto, nan. Why mahitabong pasaylo? O ginunuwa, mahinukman na noon siya. O ibanlod siya sa impyerno, human siya mamatay. Mao na kamatuoran. O kana dili na mausab. So, for the believer, alang sa usa ka magtotoo, the issue of sin is the utilization of rebound technique in 1 John 1:9. In the New Testament, kung mubasa mo sa mga bersikulo, dunay mga bersikulo nga maghisgot o mga sala. Doon na po yung mga bersikulo nga muhisgot o sala. In other words, mga sala, daghan. Kung sala, usara. Kung makabasa gani mo diha sa Biblia og daghan, makakita mo sin nga naay S. Ang labing siguro, personal nga mga sala ang gipasabot ana. Pero makabasa gani mo diha sin nga single YS, ang gisgutang klaro ana mao ang kinaiyang mga sasala. Mao nag makabasa gani ka anang for the wages of sin single is death, kanang sin diha ang buti pasabot o ang gisgutan ana mao ang kinaiyang makasasala. The wages of sin diha mao kana ang atong papaklaro nga resulta sa ato ang kahimtang ingon nga espiritual nga patay, spiritually dead. Pangutana, where did sin come from? Or diin man magagikan ang sala? O kanus aman magsugod ang sala? Naghan na ba mangutana ani? Now, kinsa may hing-create og sala? Natiman nga wa i-create ang sala. Di man i-create ang sala, kaya ang sala resulta. Di ba resulta? Dili kini siya kanang mugna, kundili usa ni siya ka resulta. Apan ang labing klaro gyud ini, dili gyud ang Dios ang nagmugna og sala. Di man gikan lagi ang sala. God is not the author of sin or temptation. Never. Makita man nato na diha sa James chapter 1 verse 13 to 15. So diyan gikan ang sala. Tubag kabubuton. Asa man day gikan ang sala. Sa gibuhat ni Lucifer, ang iyang gibuhat di ba gikan sa kabubuton niya? Sa gibuhat ni Adan, ang iyang gibuhat kabubuton pon. Therefore, all sins come from the volition of the believer's soul. The old sin nature only motivates the believer to sin. He does it by his own free will. Listen, sin originated with Satan through negative volition. Didto magsugod. Pero dili pud siya nagmugna tungod kay ang iyaha maura ang iyang paggamit o kabubuton gihapon nga mo'y miresulta sa sala. God created Adam and the woman in perfection. Hingpit. Both were free moral agents. Na magbuti pa sabot sa free moral agents mo kini binuhat nga na nag-iyag kaugalingong kabubuton. They were free moral agents just as Satan was. Ang mga anghel, mga free moral agents po ni sila. Doon na sila ilang kaugalingong kabubuton. They could only sin, makasala lang sila by negative volition
acting independently of God. Pagsupil sa Diyos. When God created Adam and the woman, they were perfect beings. And their point of reference was personal love of God. Ang personal nga gugma sa Diyos didto sa hardin. Ang ilang relasyon sa Diyos personal. Way nagali, way naguwang, way nagbabag. Apan sa adlaw nga sila nakabuhat niya tong sala sa pagsupil sa gipasidaan kanila sa Diyos, they came under the impersonal love of God. But now, their point of reference with God is what? Ang iya ng hustisya. Tanawa ra nang nahitabo. Sa dihang nakasala na sila, meaning ilang gituyuan ang pagsupil sa Diyos, then nawala ang personal nga paghigugma sa Diyos. Impersonal na. Kung muduol sila sa Diyos, ang mga tubang nila, mauna ang impersonal love. Di na ang gugma sa Diyos, kundi ang hustisya sa Diyos. Ug ang nagahonghong sa hustisya sa Diyos, mao ang pagkamatarong righteousness of God sa Diyos. What the righteousness of God demands, the justice of God unsa executes. Ang pagkamatarong sa Diyos, mohonghong sa hustisya sa Diyos ug moingog way pagkamatarong ng tawana. Ngadto sa linaw sa kalayo, apan kung ang pagkamatarong sa Diyos moingog kanang tawhana nahisibo. This we call salvation adjustment to the justice of God. Ang resulta, ang hustisya sa Diyos di na mo condemn nimo. Sa pagbuhat sa Diyos ni Adan o sa babae, wa sila old sin nature. Okay? Natural kay perfect pa man sila adtong tungora. Kanus aman musod ang old sin nature nila. Ni adtong higayon nga migamit sila sa ilang kabubuton sa pagsupil sa Dios when they use their volition to disobey God. They acquired the old sin nature through negative volition, and there was only one sin they could commit, rejection of the will of God. Dito sa hardin, samtang dito sila, usara man kasala ang ilang mahimo, di ba? Usara kasala ang ilang mahimo. Unsa pa may lain sa nga posible nilang mahimo dito. Wa. Everything was perfect. Unsa may ilang buhaton nga makasa sila. Wa. Apan dihi usara. Kadtong pagsupil sa gipasidaan sa Dios. There was only one sin they could possibly commit, rejection of the will of God. So niya nang higayon nga nakabuhat sila niya itong mausa, unsa nita mo? When the original sin of mankind occurred, the justice of God created an invisible barrier between God and man. Mao na niyang nahitabo. Justice now created the barrier because the justice of God is now the point of reference. Mao na nga karon atong makita. Bisag unsaon yung paningkamot sa tao nga makaduol sa Dios, mapasiguli nga to sa Dios, wa gyud siya sarang mahimo, wa ug wa gayud kay ngano man. Tungod ining ali nga gabarana mo hinungdan nga usara ka paagi aron ka makaadto o makaduol sa Dios. Usara ang nagtangtang sa maong ali. O kinsa man siya? Kinsa may nagtangtang sa maong ali? Kinsa man? Of course, we know o kinsa si Ginoong Hesukristo. Way lain. Maunang kung gadungog kanining atong gisgutan ning higayuna, ayaw mo gamit og laing tao nga moduol ngadto sa Dios. Kay wa gyud na sa Biblia. Usara ka tawo nakatangtang sa mao ngali ug siya mao si Ginoong Hesukristo. Kung daghan pa mo sang piton diha, sangpita lang na. Pero labing siguro musulti lang ko wa gyud mo abutan na. Mahimong manangpit mo tamas ginhawa hangtod ba urot na lang ng imong ginhawag sinangpit, de gyud mo moabot sa Dios anang pagya, de gyud. I'm sorry to tell you, kay tungod nga kapila na nato ipaklaro dinhi usara,
Usa ra gyud ang nakatangtang sa ali, si Ginoong Hesukristo ra. The man and woman hid themselves from the Lord Jesus Christ in the garden because there was a barrier now between man and God. Niyan itong higayon nga nanago na sila, ug nanago, ang Diyos nanawag nila, kaya nanago man sila. Well, actually, it was the Lord Jesus Christ mo nanawag nila. Nanawag si Ginoong Hesukristo, Adan, asa naman mo, Adan? Pero nahibaw ko Ginoong Hesukristo diin sila. Omnisciente ug omnipresente gud siya. Na bagoy wa mahibaw is Dios. Mao bitaw kinaiyan nato karon. Namura na puntag si Adan ug si Iba. Wa may nakakita. Ag didto tuwa may nakakita. Mao lagi na, mao gyud na ang angay natong tanawon. Mao nang umulingi ka ug moingon ka wa may nakakita. Hinumdum ni Dayos Adan. Moingon po ka, mura man po di ay kus Adan. Nanago sila kay nga naman, diha na sila nabuhat nga sukwahi sa kabubuton sa Dios. Ug gumikan niyan to, unsay nahitabo? Diha nay ali. Diha nay babag. Ang ilang pagtago dito sa hardin, ilahanan sa maong ali. The love that God had for them now became impersonal love. Nawa nakaroon ang personal nga gugma sa Dios ngadto ni Adan ug ni Iba. Apan later on, sa pagpadana sa Dios sa kaluwasan, pinaagi kang Ginoong Hesukristo sa pagpakamatay niya sa atong mga sala dito sa cross ug pagtuo nila sa gibuhat ni Kristo. Sila si Adan ug si Iba napasig-uli sila ngadto sa Dios. Ug dungan niya na gisuluban silang hingpit nga pagmatarong ug busa nahibalik diha ang personal nga gugma sa Dios ngadto kanila. Ato kining ipadayon sa sunod natong panag-uban ning atong Balbido Evangelistic Ministry. Gidapit kag gihapon higala og igsuong magtotoo pagpadayon sa pagtuo nining mga pagtulunan gikan sa balaang pulong sa Dios. With your heads bowed and your eyes closed, let us dedicate the closing moments of our Bible study to those of you who are without Christ, without hope, and without eternal life. This is a moment in your life, no matter what you think, no matter what you believe. It is a moment of consideration. It's a moment to put everything out of your mind. Think about the Lord Jesus Christ. Think about His person. What does all this mean? What is Christianity? Christianity is Christ. It's a relationship with God through Christ. There's only one way to have that relationship. The scripture says, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Works, all the works that you can do have nothing to do with your relationship with God. Why? Because you are a sinner. Because you are not perfect as God is perfect. Because His perfect righteousness has to reject unrighteousness, and you are unrighteous. No matter how many good deeds you do, that's where Christ comes in. That's how important He is. Because He is the only one who can present you faultless before God. How does He do that? Well, He went to the cross. He went to the cross for only one reason, to die. To die for you. To die for every member of the human race. He didn't care whether people rejected Him or not. He died for them. That's God's grace. His absolute grace. And what does that mean? For Him to die for all of us. That means that while He was hanging on the cross, God the Father imputed all our sins, all the sins of mankind to Christ. He took all of your sins upon Himself. And when He did that,
He paid the penalty for all of those sins. He paid the penalty demanded by God for sin. Sin is spiritual death. Jesus Christ died a substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, when the scripture says God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him shall not perish but have eternal life. So believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. We thank you, Heavenly Father, for that so great salvation through your only begotten Son, the Lord Jesus Christ. May God the Holy Spirit challenge us to execute the unique spiritual life just so we can attain the capacity stage in the glorification of you. This we ask in Jesus' name. Amen.